Opisyal nga gibuksan karong adlaw ang duha ka adlaw nga Mindanao-wide Summit on Dangerous Drugs Abuse Prevention and Treatment Program nga gipahigayon sa Mandalay Hotel ning Dakbayan. Gipangunahan mismo ni Department of Health Secretary Francisco Duque ang duha ka adlaw nga kalihukan sa summit nga nagsugod karong adlaw hangtod sa Pizza 22 karong bulana. Sumala ni DOH 11 Regional Coordinator Dr. Caridad Matalam nga mabot sa 250 ka delegado gikan sa mga buhatan sa DOH ug laylahi nga lokalidad sa Mindanao ang musalmot sa kalihukan. So the summit is all about updating or sharing of best practices kung from 2016 ano na yung nangyari. No? So the DOH as a regional office, what we do is technical assistance and logistics provision sa ating LGUs. Because under the law, because of the devolution, talagang ang local government units ang magbibigay ng serbisyo sa kanilang komunidad. Sigo ni Matalam nga tuyo sa kalihukan mao ang pagpresentar sa accomplishment reports kabahin sa mga programa nga natunol sa DOH ngadto sa mga lokalidad sa pagtabang sa mga drug reformists. Sa dami na nag-surrender, yung question nga nun is, anong gagawin ng community? Lahat ng mga activities natin from then up to now is really on training our people in the local government units for them to be able to give the services needed ng mga nag-surrender ng mga drug dependents natin. For example, treatment and rehabilitation ng drug dependence. Siyempre, hindi pa man yan nila alam. So what we do is to do technical assistance. We train them, no? Like for example, yung provision of logistics, like for example, drug testing kits. Since hindi pa sila nakapag-budget for that, pwede muna region ang magbibigay ng logistics. Kapin 25,000 na ka drug reformist ang natabangan sa programa sa DOH-11 gikan sa upat ka probinsya o kasyudaran o kalungsuran gawa sa Davao del Sur. Kasama mo sa balita, Radyoman Joel Veray Tatak RMN. Tatak RMN.